Kung hindi buwas, sunod adlaw. kung di busunod adlaw, Laundo lang ikaw. ang dangin ng bisyo mo. Papa J-Boy Nonoy, isa ako ka-assistant, secretary. Na Sexy tayo. secretary. Sa ako ang boss amo, Papa J-Boy Nonoy. Nga isa ka gitawag og negosyante. Negosyante. May anak siya, Papa J-Boy Nonoy. Itago lang nato sa pangalan nga J. Basta J lagi. Basta mga J. Kusog mo, G. Kusog mo J. Og dakog J. J. Dakog jar. Ini ni Papa J-Boy Nonoy. So, nang pagkakita ko sa iya, pag-introduce sa iya sa iyahang mama sa ko, gibati kong paghigugma. Hala! Gugma agad. Ikaw, Anissa, ha? Pandamay ka. Bala mo, Papa J-Boy Nonoy, nakateksting ako pakipagrelasyon, pero isang makita ko si J, Papa J-Boy Nonoy, grabe gid ang akong ginabatsyag. Di ko bala, Papa J-Boy Nonoy, kung nag-take advantage ba si J. Sang nabala niya, Papa J-Boy Nonoy, nga may ginabatsyag ko para sa iya, ha? That's why, Papa J-Boy Nonoy, ginhimo niya ang tanan. Hasta sa nagabot sa punto, Papa J-Boy Nonoy, nga nabulilias. Para gini yung maintindihan, Papa J-Boy Nonoy. Amo niya mga natabo. Morning, ma. Ay, mami di ay. Good morning, anak. Nag-agi ko diri Kamusta sa... ang imong work? Okay lang, ma. Ay. Nag-agi ko diri kay... Bahado gikapoy. Na-miss ko ginaga ako nga bata. Salamat, ma. Dalan... Dali mo, sultiro na ako, ma. Hindi ka ba kabusin na anak? Kay bisa na mo ka lang sina. Pero ginakabig ko gyapon ikaw nga akong pinakabahumbot o pinakagwapong bebe. Ma, mahuya ko, ma. May mga empleyado ni mo diri. Ay, sige lang, bala. Gidalan ta ka na, ma. Walang problema. Batchoy. Ay, Batchoy, paborito ni mo ng batchoy, ma, di ba? Ay, abaw, nag-abala ka pa, anak. Pero by the way, thank you kaayo. Salamat, ma. Uy, nga nakahapit ka din. May kinahanglan ka sa ako naman, no? Hindi, ma. Ang katong... I'm sure kwarta naman, ina. Ikaw ba? Balo biya ka sa kuha mga... Ikaw wala, anak. Ay, Kilala mami, ko de. na ikaw. Ay, salamat kayo. Kilala ko na ikaw. Para sa ako ang bagong, sakyanan. Ah. Alis na ako, Guan. Alis na ako, butangan ako, pako. Ay! Mao ba? Sige. Kano sa aman mo kinahanglan? Kung ihatan ni mong budget subong adlaw, di. Mali pa yung imong anak. Ikaw bala, anak. May only son nga, abi nga. Ikawan ko pa kaga dinalukan ikaw. Kasi siyempre, ikaw wala ang bata ko. Ay, salamat, ma. Gasurobra ba lang ang aton manggat. Kagkabalo ako nga gamiton nimo ang kwarta para sa kaayuhan, di ba? Thank you kayo, mi. Maayo gigadi kaya ikaw ang bata ko nga may kahadlok, may respeto sa ginikanan kagkabay pag sa next generation mo. Maupo dagi mo buhaton. Sigurado na, mi. Amo nang iambal ko sa akong mga... Very good. Sa very imong good, mga ha? apo. Soon. Sige. Kag hindi lang sa akon nga mga apo, kundi sa imo man nga mga sinakupan, sa imo mga katawhan, sa imo mga empleyado, di ba? Sigurado na, mi. Sigurado na. Eh, siyempre, dilipod sa ilaha, dilipod kita maging ani sa karon. Tama, mi. Sige na, mi. Hadan na sa kuha na, mi. Sige, ha? Pero anak, close pa man ang bangko sa Subo.
Okay naman ang bangko. Pero base baga next day, padala ko sa ibo. Ay, ikaw mo lang diri ang chiki. Pila ang gusto mo? Barato naman to, may mga 50 mil man lang to. Kagabay. Make it double. Sige. Kaya idungag na lang pa ako sa ano may. Oo, itong- para sa baga spare parts siya Oo, kung may- magagusto mo da accessories. Sige may, Oo, sige may. diba? Oo, sige, anak ka. Salamat kayo Oo, may. sige, anak ka. Salamat kayo. Oo. Sorry, sir. Sorry, sir. Miss, Ikaw man, abi, sir. Sa Wala sunod- ka ginagatan-aw, abi, sir. sa sunod magtanaw ko sa mo ginagiyana. Sir, nagatanaw ako sa akon nga lagyan. Ikagisa pa, sir. May dala, abi ko. Ikaw, abi, sir. Nakita ta ka. Nagatext ka, abi. Kag wala ka ikaw nagatulok Siyempre sa... importante niya akong gina-text, no? Sir. Siguro, sir. Hindi man siguro ako pag-amana ba kay siyempre. Sa sunod maagi ka diri dapat tanaw ni mo imong ginaagian. Ay, sir. Nagatulok man ako sa akon nga lagyan, sir ba? Ikaw Ano man lang wala nagatulok? nagatulok. Diri ka O, nagkita. tanawa pala ni sir, o. Nayabo ang tinanok nga munggo ni ma'am. May lang, wala ko na anuan ng munggo nga Ay, sir. Kung nayabuhan ka sa munggo, sir, ati salamat. Imo man ang sala, sir, kay way ikaw nagatulok sa imo lagyan eh. Ako pa naman ang salaron. Ay, siyempre, sir, ikaw ba naman? Bisan na, tanaw naton sa kwan, sa CCTV. Uy, miss. Makita mo na, Miss, ba? ay, di ka magsalig nga gwapa ka ha. Ay, sir, hindi ka man, sir, magsalig nga ang gwapo ka, sir, ha? Kay presko kayo sa imo, sir, ba? Kag isa pa, sir, bago tanan ka ganing diri nakita daw si Casino ka na. Ikaw po, bago lang ta ka nakita diri. Ay, sir. Kasi wala ka kaila sa kuha. Nga, manubi nga, kilalahon ta Casino kaya, ha? Kag isa pa, sir, ang mga hangin nga tao, sir, hindi ko interesado nga makilala sila. Sige, sunod basta, sunod ha. Ang dali lang, sir, kay puluto na ako ning mga tinanok nga munggo diri nga nagkahulog. Kabay pa kung tani nga hindi ako kay ni ma'am sini ba? Apila ng sabaw, apila ng sabaw. Lakat na to, sir, ah. Huwag ka may mabulig diri. Ma'am. Mami, Ma'am. Nayabo ang gipatanok mo sa akon nga munggo, ma'am. Ay, hindi. ma- Nga na yaboy na. Ma'am, ari abi, ma'am, oh. Siya, ma'am, siya, mi. Ikaw, gid. Ma'am, mapasulod na tani ako sa imo, ma'am. Pagbukas ng isang door, ma'am, nagatext sabi sa ma'am, amot ma'am, nga binanggaan niya ako, ma'am. Sige lang, ma'am. Ako pa nagbangga. Siya, mi. Siya ang nagbangga sa kuha. Sir, hindi ka magamusin na, sir. By the way, Kita sang tanan, sir. sino ni, may? Sino ni? Amo di gali, inday, sige lang, pabay ida dira. Tawgon ko lang ato dyan dito kay palibyo ha dato dira. Inday, anak, amo ni ako niya secretary subo. Sekretary ni mo ni? Yes, that's the way it is. Ma'am, nga mami ang kitawagi sa imo. Alangan, mama lang. Ay, inday, Ano pwede, Lula? anak ko gali. Oo. Anak ko siya, kaga siya lang ang pinakagwapo ko bata, o di ba? Makita mo sa itsura. Di ba? Kita ni mo, di ba? Sure ka, ma'am, nga bata mo na siya, ma'am? Duda O, ha? Duda inday. ka? Nga, nagaduda ka, ha? Wala man, ma'am, kay gabuot abi sa imo, ma'am, tapos siya, ma'am, presko kayo. Presko. Hindi, day. Ako pa'y presko. Amo gina siya, inday. Marco, basi ko doy ka na kinanglanon. Sige, isli na to imo nga bayo. Lakat Sige, na. ma. Excuse Lakat me. Excuse me. Ma'am, sorry kayo, ma'am. Wala man ako
Balo ma'am nga anak mo siya gali. Sige lang balay, day. Bago mo ba lang siya nakita, di siyempre, amo gini na siya. May kugisa, may pagkatigas ang ulo, kagkugisa, mabuot din na siya, mabuot. O ti sige na day, tanuki lang ako liwatin to sa kuwan sa munggo ha. Damuon mo it kalamay para maturot ang is maparat-parat ha. Sige ma'am, sige ma'am. Nga, amo ni gipaobra ni ma'am sa akon man, gipapili niya ko sang pasi, sang bugas. Abi ko mga paperworks lang mga trabahoon ko diri. Sige lang, importante nga may sahod, kabuot man ni ma'am. Excuse me. Mga duwa na ni kasako ang nakuhaan ko kag napilian ko sang pasi, damo sang bato abi. Excuse me. Hi sir, good morning sir. Anong ginaobra mo da? Gipapili ako ni mami mo sang bugas sir kay damo abi sang pasi. Abi ko ang munggo ang Okay na sir. Nahugutan ko na si mami mo kang natanukan ko naman sang munggo. Okay na man siya. Sir, sorry gali kagapon sir ha. Actually, ako dapat mag-sorry sa imo, Anisa. Wala- Anisa, di ba? Imo pangalan? Maria sir. Maria Anisa Palad. Just call me Anisa nilang. Sige. Pero pwede din Maria Palad. Okay lang naman. Pero si Papa Abi, ako kadamo-damo sang apelyido nga Palad git. Ako dahil si, Pero sir, just call me na lang sa nickname ko, May Palad. sige, may. Pero ako dahil limot ko sa akong pangalan. Ako dahil si Arthur. Ikaw wala sir. Arthur. Lipat ka pa sang pangalan mo sir. Pero sir, Arthur Jack. Arthur Jack. May nadumduman ako sir Ano? sa radio man dati, parang magkatunog Pero never mind na lang sir. Pero sir, sorry gi kayo sir. Actually, radio DJ ko sa una. Ba- Arthur Jack. baka ang ikaw pangalan. yun, sir, si Hindi, Kwan. Hindi ako yun. Ibang DJ yun. Actually, si di ba si Kwan yun, si Pastor Jack? Hindi, iba yun. Basta ako yun. Arthur Jack, yun yung pangalan ko sa radyo dati. Okay. Arthur Jack, ang DJ nga Paspas Motor Jack. Ikaw ba na, sir? Pinatawa mo ako talaga, sir, ba? Sir! Sorry. sir. Wala akong time subong, sir. Okay lang. Kay Kwan pa manabi subong, sir. Ining work time pa manabi, sir. Wag mo nang isipin yun. Lahat ng mga nangyari kahapon. Baka pagalitan ako ni mama mo dito, sir. Ako na sabi kay mama na ipatrabaho mo na lang yan sa iba. Wag na, sir. Wag na, sir. Kasi, sir, pag trinabaho ko ito, sir, wala na akong work. Hindi. Walang problema yan. Ako bahala. Maulaw naman ako sa inyo, sir. Nagpapasahod kayo dito sa akin. Hindi, Tapos, siyempre wala may- na akong trabaho. Okay lang yan. Walang problema yan. Pero, gusto mo ng kape? Ito. Para sa iyo. Kape, sir. Ano na, sir? Sweet or sour? Hindi, kape yan. Kaping barako. Oh. Gusto ko, sir, kwan ka nang wala lang sang kahit wala ng cream, sir. Kukimi, sir. Gusto mo, kape na lang. Wala nang barako. Okay lang, sir. Kahit sara-sara yan, sir. At kahit native yan, sir. Masarap pa rin yan, sir. Kasi mahilig din ako sa kape, sir. Sige. Pero, gusto ko malaman mo na sorry kahapon na. Sorry din po, Hindi sir. yun sinasadya. Hindi ko rin po yung sinasadya. Okay lang, sir. Wala namang problema, sir. Pinapatawad ko na ikaw, sir. Salamat. May boyfriend ka ba? Ikaw, sir, bago pa lang, sir, boyfriend agad. Gusto ko malaman kaagad kung may boyfriend ka o wala kasi
Gusto ko itang ligawan. Ikaw ba na, sir, mahihiya ako, sir, ba? Alam mo naman, sir, nga, hindi na ako naniniwala niyan, sir, kasi langit ka, sir. Lupa ako. Walang problema yan. Pagdating ng panahon, yung langit at lupa, magkakapantay din yan. Ay, sir, imposible yan, sir, kasi pareho sa inyo, sir. Yung estado ng pamilya niyo, sir, nasa mataas kayo, sir. Ako, sir, nasa ibaba, sir. Walang problema yan. Pero, sir, sana noon, sir, kahit ganito, sir, sana bukas nasa ibabaw naman. Pwede na yan. Kung ngayon nasa baba ikaw, bukas nasa taas ka. Ikaw, sir, ba? Imposible talaga yan, sir. Akong bahala sa'yo. Sir ba? Sir, may trabaho po ako pala, sir. Makalimutan ko, sir. Huwag muna. Pagalitan ako ni mama mo, sir. Huwag ka munang magtrabaho. Sir, kung gusto mo, sir, tabangan mo na lang ako, sir. Pilian tapasi ang bugas, sir. Sige. Kung gusto mong tulungan kita, tutulungan kita. Pero, dapat... Baka gusto mo, sir. Sa'yo yung isang sako, sir. Sa akin yung isang sako, sir. Paunahan tayo maubos. Isip, sir. Sige. Walang problema. Sige, sir. Sugdan na natin. Sige, sir. Umpisahan ko na dito, sir. Diyan ka, sir. Basta, sir, walang dayaan, sir. Sige, sige. Sige, sir. Walang dayaan. Pero, Anissa, sandali lang. Sir? Alam mo, nakita kita kahapon. Ang totoo, gusto kita. Ikaw bala, sir, Ikaw bala, sir, kagapon palang ganito nagkita, sir. Kag-isa pa, sir. Muna nga mga bulatik, sir. Nabatian ko naman nabi na sa iba niya. Huwag kang. Kag-isa pa, sir. Ang mga amusin nga bulatik. Nabatian ko na sa iban. Kag sa una man lang manami. Sabi ko gani, ang pagigugma, sir, samtang nagadugay, nagainit, nga naganiinit. Samtang nagadugay, naganamit ang pagigugma. Pero nagkamali pala ako, sir. Ibahin mo ako. Habang tumatagal pala, sir, nag-iiba din pala. Sige, sir. Pareho lang man ang tanan niya mga lalaki. Anissa. Di ba, sir? Pareho lang na tanan niya mga lalaki, sir. Hindi pareho. Pareho lang na tanan, Hindi sir. pareho. Hindi. Sir, kung hindi pareho, sir, mamangkot ko sa imo. Ano? Sugiri ako kung nga hindi pareho ang tanan niya lalaki. Dili Sugiri pareho. ako, sir. Dili pareho ang I-explain tanan sa akon, nila. sir, kay pagkabalo ko tanan, sir. Tanan niya lalaki pareho eh. Ang tanan na lalaki, dili pareho. O sige, sir. May Pamangkuton ta ka, sir. Oh. Pamangkuton ta ka, sir, kung hindi pareho ang tanan niya lalaki. Sige. Nga, sir. Oh. Pila ka bilog itlog mo. I-explain sa akon, sir. Dali Nga lang. hindi pareho. Nga, Dali. sir, pila ka bilog itlog mo. Dali lang. Kapaon ko, anay. Isa. Duha. Duha og tunga. Ikaw bala, sir. Pag duwa ka to nga, sir, simpre duwagin na ka itlog. Ang isa guro, sir, sipil ina. Sinyalan. Oh, Ikaw bala, sir. pati ka na. Ha? Nagapati na ako, sir, nga lain di man gali. Hindi tanan nga lalaki, sir, pareho. Sir, Ano? pwede ko ba ma-tats? Gusto niyo mo? Ha? Joke lang, good, sir. Ikaw, sir. Ready ni. Pero Anissa, Ayaw ko, sir, kay alam mo naman, sir, uso yung COVID ngayon. Baka may virus yan. hugasan. Maghugas ng kamay. Ikaw, sir, pwede man hindi na hugasan, sir. Pwede man na lapwahan. Pero Anissa, gusto ta ka. Sir,
Gusto agad. Ilak na ko ni Pultahan. Sir, nganong gilak ni mo, sir? Sir, Ilak ko ni. nganong gilak ni mo, sir? Sir, sabta ako, sir, nganong gilak ni mo, sir? Ilak na ko para dili na ka makagawas. Ikaw ba na, sir? Kalimot jud ka, sir, ba? Nga man. Wala tay portahan. Sorry. Nganong gibuhat pa nimo to sa akon? Hindi ka magkabalaka. Ambal ko sa imo, mamili lang ta sang bugas ka pauna-una tayo isip sang bugas. Hindi ka Pero, magkabalaka. nga man. Hindi ka magkabalaka. Ambal ko sa imo, mamili lang ta sang bugas. Hindi ka magkabalaka. Nagakabalaka ako. Hindi ka magkabalaka. Nagakabalaka ako, Arthur, kay... Basi mo tapos hindi ka nakakilala sa akin. Hindi. Sugod, subong. O, sige. Sino ako? Ikaw si Anissa, di ba? Very good, very good, very good. Arthur, Start, subong. Kita na. hindi ka magambal sa amo sina. Tinuod. Tinuod kita na. Kaysa sitwasyon sa aton nga. Pag mga buhi, Ayun na. malayo ang agwat naton. Di mo na napaguna-unaon. Di mo na napaguna-unaon. Malayo ang agwat naton, Arthur. Tandaan mo ina. Basi kabayad kita, Arthur. Ayun na lang. Hindi na pagdayo na. Basta sugod ka ron. Ha? Sugod ka ron. Hindi. Kita na. Hindi. Kita na. Nahadlok ako ba si maman ani nanay mo? Ako'y bahala ng nanay. Ako'y bahala ng mami. Nahadlok ako kay ba si maman ani nanay mo? Ako'y bahala ng mami. Sige na. Arthur, nahadlok ako ba si maman ani nanay mo? Di na ka magproblema. Ba si maman ani nanay mo? Nga ano? Didi ka, Arthur. Amo na, mami. Girlfriend ko na si Anissa. Ano? Girlfriend ko na si Anissa. Kasan Diba, ulang Anissa? ina, kasan ulang ina. Ito, nagligad lang si Man. Di na si Mami, Anissa. nagpalanggaay kami. Di na si Anissa. Anissa, come over here. Ma'am. Good morning, ma'am. Gipatawag mo daw ako, ma'am. Oo. Gipatawag ko ikaw. Ano ang nabatian ko nga kamo nagali sa akong nga bata? Anissa, sabat, Anissa. Sabat. Ma'am. Sabat, Anissa, sabat! Ma'am. Suga ni mama. Kami na sa ngimo nga bata, ma'am. O hindi. Di ba, ma? Kutsing ganoon. May natabogin.
may natabugid nga milagro. Kag ini nga milagro siguro, duwa lang ini kabutang. Sabton nyo ako, ha? Duwa lang ini kabutang. Sabton nyo ako. Oh, mami. Kung hindi bakukik, bakukang, di ba? Bakukik. Hindi, Arthur. Bako ka nga to. Bakukang ba to? Ambal mo bakukik. Ambal ko sa imo, bako kang. Bakukang, mami. Bakukang. Oo, ma'am. May natabo sa amon, ma'am. Bako kang. Siling ko, gid. Siling ko, gid. Wala ka malang siyang delikadesa nga. Kung tari ikaw na lang nagdistansya sa bata ko. Mami. Hipos nila. Keep your mouth shut. Stop, look, and listen to your mother. Stay Because at your home. mother knows best. Stay at home. Ikaw, Mami. Anissa. Ginsaligan ko ikaw para magtrabaho dire. Ginkuha ko ikaw nga siksitari. Maayong benepisyo, maayong pangsweldo para makabulig sa imong pamilya. Pero giguba mo nga ako kapagsalig. Giguba mo nga ako nga pagsalig. Mami, tama na na. Kag wala ikaw sang liwan nga tinukob, kag pinatulan ko di ang akon nga bata, kay tungod suro siguro na ikaw sa imo mangin pangabuhi pila ka adlaw. Mami, tama na na. Pabaye ako, Arthur, pabaye ako. Kung punggan mo ako, karon baligid ako diri sa baras. Anissa. Ma'am. Anissa. Ma'am. Anissa. Gigubabo nga akong kapagsalig. Kag-umpisa subong. Tutol ako sa inyo nga pagigugmaaday. Kag kung magbunga man ina ang ginhimo ninyo, abi ko namili na kabukabugas gali nagpuro pabalhas ka mo. Ay karon, wow ka namikit. Ma'am. Pero nagpalanggaan kami. Wala man ako ginungod ato, ma'am. Kitungod, gipilit lang ako, ma'am. Hindi ka na pag-ambal sa gabusida. Kay bisan si Sino, basta ang akon nga bata, siguro ko makita ni mo nga akong nga bata. Bisan si Sino, siguro mabato na lang ini sa baganay. Ani sa umpisa sa boy. Ari. Mami, Ma'am, ano ina, ma'am? mami. Ari ang kwarta. Ari. Ano ka na, mami? Siguro tama naman ini, mabuhi naman ikaw sini kang makasurvive sa pila ka bulan. Makabulig, ipasobrahan ko na ini. Makabulig sa imo nga pamilya. Anong butsa? Basta hindi ka lang magpakita na sa akon. Kag bisan sa kay Arthur, hindi ka na magpakita. Tandaan mo, ina. Ilabo mo sa bato ang binangon. Di man bingaw. Ma'am! Anissa. Ma'am! Anissa. You may go out. Mami. You may go out. Mami, hindi ka na pag-imuha. Arthur. Stay-put ka lang diya. Sulok-sulokol ko ikaw. Pero mami. Ma'am! Salay kay Pigado, apon-apon yun nilang ini. Arthur! Arthur, ipakigbato ako sa imo nga mama. Arthur, manuhay ka. Arthur. Social Mami. distancing. Dapat i-apply din yung Arthur. Social distancing. Arthur, sige ma'am, madistansya na ako. Tuwa ka na ako. Arthur, puligin ako. Ipakigbato ako kay mama mo. Anissa. Anissa, patawara ako. Lubot mo si ganun nga patawara ako. Patawara ko. Hindi ko mahimo nga. Ikambyo ikaw kaysa sa akong mami. Arthur! Palangga ko akong mami. Siling ko, gid.
Wala gid ako nagsala. Siling ko gid. Siling ko gid ka para rihas kamo tanan nga lalaki. Kagatong nagsobra sa imo nagapati ako. Sipil lang gali. Sige. Sige. Patawara ko. Patawara ko. Para rihas lagi kamo. Patawara. Para rihas lagi kamo angay sa imo itlogon. Hindi ka magkabalaka. Ginhinay ko lang inaaron hindi mapusa. Hindi ka magkabalaka litik lang ina. Pero, Para rihas lang amo mga mata pobre. pero, Nel, Salig kay may kwarta. Arthur, tandaan nyo. Tandaan nyo, hindi tanan nga panahon ara ka mo sa taas. Tanan nga panahon, hindi ka mo sa taas. Sige na. Wala ka ako. dapat gi-check ni Arthur iyahang ano, kung kamusta to? Kamusta to? Kompleto pa ba? Basi bunog. Ang kuyatan. Sabagay kung bunog ato, pawan man na. Ampulan mo lang kalampunaya, kakasla ko mga gubag-gubag. Tumbo-tumbo.